NANI?! Paulay, sa tingali ko karon ay. Wajugoy kauban mo, inom ba? Asa naman sa asnis? Matulog, tingali sa uy. Inog. Inog. Teka. Grace, buhi pa ka? Uy, hala. Ako maning mga kauban. Asa man mo gikan? Uy, bangon mo dira ba? Bangon mo. Di mo mamangon ron nga. Yaban ka mag-readers ron. Bangon mo, bangon. Chris, bangon mo, Chris. Di mo mamangon ha. Oh, Chat, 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 chat. oy! Murin! Oy! Murin! Asa man kagikan? May pa ka. Read horse. Grabe mo sipa oh. Kami. Tanis-tanis ra. Ah! Ay, gigan ko sa Purok City. Kitagaan kong iting. Chris, chat. Dili na ko. Kasugay siya manipa. Muhatag nagkasakit sa kulo. Tempa, asa man mo nag-inom nga di man mo pasabay? Ay, dito may sasapa ganiha. Chill ba? Outing ang dating. Lain na, oy. Man yun mo pasabay, oy. Ay, muadto man ta ko sa inyo ha ganiha. Unya, gusto man si Grace mo sabay. Gusto si Grace mo try sa tanis. Aw. Kami na lang duha, oy, nagiinom. Pero last na ko ning inom. Di na ko muusab. Di man maayo. Kasi di mayo. Nga, kalami ra. Ano ba? May naman eh. Raw, lakaw ta. Ngita tagdugang anak. Tara, Grace. Tara. Samahang barkada. Walang iwanan. Let's go. Let's go. Naon. Tulog na ta. Keri. Basta inom. Tara. Follow the leader. Dire. Uy, balay na gyud oh. Oy, balay. Uy, balay. Siguro matulog sa ta mo, paulay sa ta kay murag lipong na jud. Di na mo kaya. Ako'y una. Sunod. Saka, Grace. Agay! Urin. Kasaka pa ko, di na ko kasaka eh. Yan na lang katulog. Labi. Hindi ko makaya. Ala, asa man mi? Uy, saan sa man ni? Ala, basa lagi ko. Asa di ko ni adto gahapon? Uy, bangon. Uy, asa ta? Maugan ni no. Na, nagsabay lagi ta. Basaan ako eh. Maugan ni asa man ta. Lah, pugol man eh, di man eh balay. Ala,
Kasabaan kong mama ni Ron. Agay. Ala. Nakaalagi ko'y pangus na pagid oh. Ala, kung apulo, tanawang kamot. Pati po daw ko autod. Sakita. Ay, Asa day tagahapon ni adto? Anong naabot ta diri sa payag? Daw be? Ay, tama, kay numdum na ko. Nag-inom man lay tagahapon. Pagka wagi klaro ning inom ba? Nabuntagan gyud ta diri sa pugon wa ta ka uli sa tong balay. ako, nag-inom po ko. Ako akang bata dito, no? Na, kita gid tingaling tulo nag-inom, kay naman tang tulo diri. Pagkaway ayo buhata. Kani among video ug gihuman gyud ninyo ni og tan-aw, naa gyud mo'y makatunan. Usa sa pinakanindot gyud unta ug usa mo ka babae. Hunaw-naon ninyo nga dili gyud maayo ang muinom. Kay kung muinom ka masubrahan ka, unsay dangatan nimo? Di ka kauli og sa imong balay. Usa pa og pamilyado ka na kay bana na kay anak, luoy kaayo ang mabilin sa inyong balay kay magpangita sa imo og asa ka nabuntagan. Mao nang pinaka the best gyud unta sa usa ka babae diha, no? Nga mas maayo gyud nga dili gyud mo inom para sa imuhang kaayuhan sa imong kalawasan. Di naman gyud takabuo sa tanang babae no, kay naa may mga babae nga gusto mo inom. Pero kung mo inom mo pagbilin taon mo panguli. Pero mas maayo gyud ana, dili na lang gyud mo mainom, mo man ay the best. Di ba? Lain kayo tan-awon kung mahubog ang mga babae. Mao nay kuhain ninyog base. Lain kayog imahe.